Please follow Nubs Rider Facebook page mga amo and Nubs Rider from YouTube channel. Thank you, that first. Mayong udto mga amo. Tikating na sa ta. Haling sa wala. Haling sa to. Ano ba? Sige. Tama na daan? Oh, palayog lang ko. Sa Sugba. Tibukista na ni mga amo nga ilupin na 300 ka plus ang meron doon. Doble lang palayog. Oh. Naputos na. Kaya yun sa edukayan. Karon mga amo, ulit ka kay magsugba og isda. Nilupin, palami. Ilan. Ulit ka kayo. Palit na punta uling kay nalimutan palit ibon. Ikay lapo. Diyan natas tindahan mga amo. Palit do ka putos nga uling. Tagsisa. 20 na na. Larga mga amo. Sakto ra nga. Sugba ulang. Yan na naabot na ta sa atong destination. Mamahaling pagka. Iya, sugba sa kuya. Abot ako mga sa edukayan maghaling dayon o haling o plastic bagahan na yun. Siyempre anda mang isda ang gasina na ba butang na itong taod hindi butang murag simigutom na ba kane awa dot kayo. Ato nang balihon mga amo kay murag kaganito taon nang puno maukang na ba. Wow, nice. Nubs Rider. Mga ulitan ninyo mga luto ni. Mga amo kaon lata sunog bang isda daday dubong baboy. God first. Atay. Blender wine. Inan ba?